pamalandong, sa pulong sa Dios, sa kamuntagon, sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Ani akita niining Biyernes Santo sa atong kasaulugan sa Semana Santa. Ang atong ebanghelyo, ang atong pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Juan kapitulo 18 bersikulo 1 ngadto sa 19 og 42. Mabasa og isangyaw nato ang pagpasakit, ang kamatayon ug ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Niining maong pasyon, masinati, mabati nato ug maaninaw ang atoang Ginoong Hesukristo isip tinuod na tawo ug tinuod nga Dios. Sa iyahang pagdawat, sa iyahang pag-angkon sa mga pasakit, sa mga pagbiay-biay kaniya, kini nagpahinumdom kanato nga siya tinuod na tawo. Nabati niya ang maong mga sakit. Nabati bapod nato kini dinha sa ato ang pagpadayon sa pagsunod ni Kristo. Sa wala pa nagpasakit si Jesus, libuan ka mga katuigan gi tagna na aduna nay propesiya nagibuhat gihimo si propeta Isayas diha sa iyahang sa libro sa Isayas kapitulo 53 bersikulo 5 ngadto sa 6 giingon niya gisamaran siya tungod sa atong mga sala nangapanos siya tungod sa atong kadautan. Giantos niya ang kastigo nga mao'y nakaluwas kanato og pinaagi sa iyang mga labod na nga ayo kita. Ang maong pagpropesiya ni propeta Isayas aduna nay nawong ug aduna nay pangalan ug kini mao si Hesukristo ang atong Ginoo, ang atong manluluwas. Ang matuod nga tawo ug matuod nga Dios nga midawat sa maong pagpasakit. Matuod siya nga Dios tungod niining dakong kasaulugan nato. Gidawat niya ang pagpasakit ug kamatayon ug alang sa atong kaluwasan. Sa iyahang pagpangluwas, kini nagpa ila kanato nga siya tinuod nga Dios. Tungod kay walay laing makaluwas kanato mga igsuon kundi ni Kristo, kundili si Jesus nga mao'y midawat sa maong krus nga iyang gipas-an ug didto sa bukid sa Kalbaryo, didto gilansang ug namatay siya. Ning adlawa giisip pod nato ang maong dakong gugma ug pagpasaylo sa tuwang Ginoong Hesukristo. This is a day of mercy. Sa libro ni Pope Francis, The Name of God is Mercy, giingon niya, ang dakong mensahe sa atong Ginoo mao ang kaluoy. His strongest message is mercy. Ug ato kining masinati, ato kining matagamtaman, ato kining mapuy-an niining adlawa, niining santos nga adlaw sa Biyernes Santo. Tungod kay
ihatagan kita og dakong gasa sa pagpasaylo sa atong mga sala diha sa kamatayon sa tuang Ginoong Hesukristo. Ug unsa man ang atoang tubag niini mga igsoon ko diha ni Kristo, ang atong tubag mao ang pagpangayo ug pasaylo ngadto sa Dios tungod sa atong mga kasalanan. This should lead us to repentance. This day should lead us to ask forgiveness and the mercy of God. And we will not be failed. Dili kita mapakyas tungod kay andam ug kanunay nga muhatag si Jesus sa iyahang pasaylo kung aduna kitay pagpaningkamot sa pagpangayo ug pasaylo ug sa dili na pagbuhat sa mga kasalanan. Ako si Seminarista Carmelo Valles Pocdol, gikan sa parokya sa Immaculate Conception sa Luina, Bahayan, baguhay lamang nakatapos sa akong pagtuon sa teolohiya dito sa Holy Apostles Senior Seminary. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.